Mayong gabi sa tanan nga nagatan-aw ni ining Facebook Live. Sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo, ang atong pagatun-ang karong gabi na ay mahitungod sa pagtuo. Na kung saan makita nato ang atong text ay sa Hebrews chapter 11 verse 1. Matod pa sa Hebrews chapter 11 verse 1, now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. So, faith is being sure of what we hope for, uncertain of what we do not see. Kung atong makita, matod ba sa Ginoo o atong makita nini nga passage, importante kaayo ang pagtuo sa usa ka tawo kung spiritual na ang pag-usapan kay mao kini ang makalipay sa atong Ginoong Dios. Matod pa niya sa Hebrew chapter 11 verse 6, kung wala daw ang pagtuo sa usa ka tawo ngadto kaniya ay dili siya malipay niini. Hebrew chapter 11 verse 6 matod pa dinhi, ang tawo nga walay pagtuo dili gayud makalipay sa Dios. Tungod kay si bisan kinsa nga moduol sa Dios, kinahanglan motuo nga adunay Dios ug motuo sab nga siya ang mohatag og ganti ngadto sa nagapangita kaniya. Ang atong Ginoong Dios ang magahatag daw og ganti sa mga tao nga nagapangita sa atong Panginoong Dios. Gantihan niya kini. Gantihan sa atong Ginoong Dios. Pero kung walay pagtuo ang usa ka tawo, dili gayud siya mangita sa atong Ginoong Dios, pinaagi sa mga pag-ampo o pinaagi sa iyang written word nga tun-an siya dahil wala man siya pagtuo sa atong Ginoong Dios. So ang pangutanang ano kahang dili man mahatagan og kalipay ang Ginoo kung walay pagtuo ang usa ka tawo. Importante kaayo bilang mga binuhat sa atong Ginoong Dios, labi na gyud sa mga tinuod nga Kristohanon nga mahatagan gid nato og kalipay ang atong Ginoong Dios. So balikan ko ang pangutana. Ngano kahang dili man mahatagan og kalipay ang Ginoo kung walay pagtuo ang usa ka tawo, labi na gyud ang usa ka Kristohanon. Kay dili man siya moduol sa Ginoo. O kung moduol man siya, magduha-duha usab siya sa kakayahan sa atong Ginoong Dios. Kay wala man siya pagtuo, pero most probably gyud dili siya moduol sa atong Ginoong Dios, dili siya mangita sa atong Ginoong Dios kay wala man siya pagtuo. Mao kini ang giingon sa Hebrew chapter 11 verse 6 nga ang tao nga walay pagtuo dili gayud makalipay sa Dios. Walay sobra, walay kulang, dili gayud siya niya mahatagan og kalipay ang atong Ginoong Dios. Aha ba nato ihatag ang atong pagtuo? So kung ang usa ka tawo dunay pagtuo ang usa ka tawo, aha ba kini niya ginahatag ang iyang pagtuo? Unang-una sa atong Ginoong Dios o sa atong Ginoong Hesus. Ikaduha sa mga taong kasaligan, katong mga taong nailhan na nato, misalig kita sa nianang tawhana tungod sa atong pagsalig, mituo kita kaniya. So kung dili nato, wala nato mailhi ang usa ka tawo, dili kita mosalig kaniya, labing siguro dili kita mutuon ni ng tawhana. Ang muna nga saligan gid nato ang usa ka tawo bago kita mutuo kaniya. Maingon man parehas gyapon sa atong Ginoong Dios, kung ang usa ka tawo walay pagsalig sa atong Ginoong Dios, malisod nga mutuo siya niini. Sa John chapter 14 verse 1, mao ni ang giingon sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga apostles. Miingon si Jesus kanila, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kamo kanako. Ang paghitabo nining higayuna ay giingnan niya ang iyang mga apostles nga mopahawa na siya nining kalibutan na o biyaan niya sila. Munang naguol ang mga apostles dahil mawala na ang ilang master, ang ilang gisaligan. Pero unsay giingon deklarasyon sa atong Ginoong Dios sa John chapter 14 verse 1, balikon ko, mingon si Jesus kanila sa kanyang mga apostles, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kamo kanako. Matud pa sa atong Ginoong Kristo. So ang misalig sa atong Ginoong Dios nagasalig usab sa atong Ginoong Kristo kay mao man kini ang iyang gipangayo sa usa niya, sa usa ka tawo o sa tao nga nagatuo kaniya. So
Ah, matod ko pa kanina, importante kayo ang pagtuo dahil niini lamang paagiha mahatagan natong kalipay ang atong Ginoong Dios. So, unsa ba ang deklarasyon sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul mahitungod sa pagtuo? Matod pa niya din sa Romans chapter 1 verse 17, for it for in 8 for in 8 the righteousness of God is revealed from faith, for faith as it is written, the righteous shall live by faith. Ang mga matarong daw o ang gimatarong sa atong Ginoong Dios ay magapuyo sa pagtuo. The righteous shall live by faith. So, ang tao nga mituo sa atong Ginoong Kristo, sa atong Ginoong Dios, kada adlaw sa iyang kinabuhi, ang iyang role ay maga role sa iyang paglakaw sa iyang kinabuhi, iyang pagkatao ay pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Muna ang giingon sa Romans chapter 1 verse 17 ni Apostle Paul ngadto sa mga Kristohanon sa Roma. The righteous shall live by faith. Faith is the role of the Christians day to day life. Mao ginag yon. Matod pa sa ni Apostle Paul sa mga Kristohanon sa Corinto, sa 2 Corinthians chapter 5 verse 7, kay sa pagkakaron nagakinabuhi kita pinaagi sa pagtuo og dili sumala sa atong makita. So, ang usa ka Kristohanon daw ay nagakinabuhi sa iyang pagkatao, nagakinabuhi siya pinaagi sa pagtuo og dili sa iyang nakita. So mao ni ang dapat, mao ni ang angayan sa matag tinuod nga Kristohanon, nagakinabuhi siya pinaagi sa pagtuo, sumala sa pagtuo. Kung ang usa ka tawo nagatuo sa gospel sa atong Ginoong Hesukristo, you must live by faith, and it means og mao kini ang buti pasabot, believing from the start nga siya nakaila sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa pag-atubang niya sa atong Ginoong Hesukristo. Hangtod nga siya ay maghahatag na og sulit sa pagpuyo niya sa iyang kinabuhi ning kalibutan na sa atong Ginoong Hesukristo. Believing from the start to the end nga kung paano misugod ang iyang pagtuo sa iyang pagkatao, magakinabuhi siya niini kada adlaw sa iyang kinabuhi hangtod nga moatubang siya sa atong Ginoong Kristo. Ibig sabihin hangtod nga kuhaon na sa atong Ginoong Dios ang iyang kinabuhi. Muna nga si Apostle Paul girebuke niya ang mga Kristohanon sa Galacia sa iyang kapanahonan concerning sa ilang pagtuo nga huyang nga pagtuo. Matod pa niya sa Galatians chapter 3 verses 2 to 3, dili ba nga nadawat na ninyo ang Espiritu Santo pinaagi sa inyong pagpaminaw o pagtuo sa maayong balita? Pagpaminaw o pagtuo sa written word of God nga gitudlo ni Apostle Paul sa mga Kristohanon sa Galacia. Nadawat nila og mituo sila sa Espiritu Santo. Matod pa din balikon ko, dili ba nga nadawat na ninyo ang Espiritu Santo pinagi sa inyong pagpaminaw o pagtuo sa maayong balita? Importante kayong pagpaminaw dahil sa pagpaminaw sa usa ka tawo diha siya mamili kung mutuo ba siya sa iyang gipaminawan o dili ba niya, i-reject ba niya ang iyang gipaminawan. O dili tungod sa inyong pagtuman sa kasuguan. Verse 3, tinuod gayud nga kulang ang inyong panabot. So, kuyaw ni si Apostol mo istorya ngadto sa iyang gipangtudloan nga mga Kristohanon sa Galicia. Matod pa niya, tinuod gayud nga kulang ang inyong panabot. Kay sa pagsugod ninyo sa inyong pagtuo kang Kristo, misalig kamo sa tabang sa Espiritu Santo. So anaa ang tabang sa Espiritu Santo. Apan karon naghuna-huna kamo nga mahimo kamong hingpit, complete, mature sa ilang pagtuo. Mahimo kamong hingpit pinaagi sa inyong kaugalingong paningkamot. So ibig sabihin nga wala na magkinahanglan, wala nila kinahanglanan na ang tabang sa Espiritu Santo dahil kaugalingong paningkamot. Nagsugod sila pinaagi sa pagpaminaw, pagtuo
nadawatan nilang Espiritu Santo, kaso lang sa pagpadayon nila ay pinaagi na sa ilang sariling pagpaningkamot. So muna nga importante kayo ang pagtuo nato sa usa ka tawo ngadto sa atong Ginoong Kristo. Isa sa mga resulta sa pagtuo nato sa Ginoong Hesus mabasa nato sa Matthew chapter 10 verse 22. Unsa ang giingon dinhi sa Matthew chapter 10 verse 32? Mao ni giingon, "Domtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan." So dinhi gipakita sa atong Ginoong Kristo nga sa ulahing mga adlaw, sa grabe na ang kasamaan nining kalibutana, sa duol na mupatimaw ang Antichrist nga magamando nining kalibutana o pag-usigin niya o pag-persecute niya ang mga matinud-anon nga Kristohanon. Muni ang gingon sa chapter 10 ng Matthew verse 22. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Dunay paglahutay hangtod sa katapusan. Ang buhay, ang kinabuhing Kristohanon, dili puro veggies and groceries, kung dili anaa ang paglahutay. Ibig sabihin, dunay kalisdanan dahil mulahutay man ang usa ka Kristohanon. O gani, dumtan ang usa ka Kristohanon, dumtan kamo sa tanan. Dili pipila lamang, kung dili majority sa mga tao nga wala mo tuo sa atong Ginoong Kristo. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Umayon taning wala ni ang maluwas ako mulahutay hangtod sa katapusan dahil ibig sabihin murag easy life ang Christian life, pero tungod sa maluwas ang mulahutay, ibig sabihin ang dili mulahutay dili maluwas. Maluwas ang mulahutay hangtod sa pila ang edad, 80 ba, 70 ba? Dili. Hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi. Samtang ani akapanining kalibutana. Buot ipasabot, unsa may mga panghitabo sa kinabuhi, ang mga Kristohanon dili gayud mohunong sa ilang pagtuo. Gikan sa sinugdanan nga nailani, naangkon nila ang atong Ginoong Kristo nga mangluluwas hangtod sa tumoy sa ilang kinabuhi. Gikan sa sinugdanan nga ila kining naangkon hangtod sa tumoy sa ilang kinabuhi. Muna nga ang atong Ginoong Kristo mao gayud ang sentro sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, pinaagi sa pagtuo. Nganong gibuhat nato kini tungod sa kaluwasan nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo sa bawat matinud-anon nga Kristohanon. O ang response ay tuuhan usab niya ang atong Ginoong Kristo unsa may sitwasyon sa iyang kinabuhi, pag mulahutay gyud siya hangtod sa katapusan sa patak sa hininga sa iyang pagkatao. Ang tanan bang tao dunay pagtuo? So maning pangutana nga tanan bang tao dunay pagtuo? Yes, tanang tao dunay pagtuo, pero dunay pagtuo nga makaluwas sa iyang kalag ug dunay usay pagtuo nga dili makaluwas sa iyang kalag. So dunay duha ka klase nga pagtuo. Una, ang pagtuo sa mga butangan na hibal-an na nato og nakita na usab. Ang tawag niya na ay intellectual faith. Nga hibal-an na nato. Halimbawa, pananglitan, kung mapalit ako Coke o soft drinks nga nakasulod sa lata, pagbukas ko niini, dili ko natan-awon kung Coke ba, maubagin na nga soft drinks ang sulod niini. Kung dili, diretso ko na kining imnon, kaya ako nagtuo nga ang sulod niini maugayod ang soft drinks nga akong gustong gipalit o akong gipalit. So munang intellectual faith, nakahibalon ng daan kita ang usa ka tawo nga muna ang sulod sa iyang gipalit, munang dili na siya mangutana, munang intellectual faith. Nahibal-an na nato niyang daan og nakita na usab niya kini. So muna nang mupasok diha ang to see is to believe. Halimbawa, dugang halimbawa, kung anaa ako sa stoplight sa syudad, pag green light na, pwede na akong mutabok sa kalsada kay nagtuo ako nga muhunong gayud ang mga sakyanan kay light man kini
sa pagtabok sa mga tao sa pedestrian lane. So, intellectual faith. Nahibalaan ko na daan, so doon na ako confident nga dili makadaot sa akong kuanda nga ang buhaton ko ini dahil nahibalaan ko ng daan. That is intellectual faith. Mao ka na ang pagtuo nga dili makaluwas sa imong kalag ngadto sa kalayo sa impyerno kung dili pangkalibutan nga pagtuo. Ikaduha nga pagtuo, kini ang pagtuo sa mga gipamulong sa Ginoo nga nahisulat sa Bible, sa iyang written word nga ana sa Bible. Kung unsa ang iyang mga gisaad, gisugo, giwarning o guban pa, kinahanglan nga tuuhan ko kini ug buhaton kay tinuod gayud kini according sa nag-istorya o nagdeklara sa akong gituhan na mao ang atong Ginoong Hesukristo. Bisag wala ko pa nakita, nagtuo ako nga mahitabo kini ug tinuod kini muna ang pagtuo nga makaluwas sa usa ka tawo ngadto sa kalayo sa impyerno. Muna nga nagingon ang Ginoo nga dunay kinabuhing dayon sa usa ka Kristohanon nga matinud-anon nga nagsunod kaniya, mutuo gid ako ni ana. Nagingon ang Ginoo nga paghuman sa usa ka matinud-anon nga Kristohanon nining kalibutan kung kuhaon na ang iyang kinabuhi sa atong Ginoong Dios, makauban siya sa lugar nga giandam sa atong Ginoong Kristo sa mga matinud-anon nga Kristohanon, tuuhan ko gid kana dahil ang nagsulti ni ana ang akong Ginoo nga nagaluwas kanako. So muni ang saving faith, muni ang makaluwas nga pagtuo sa usa ka tawo nga nagatuo sa atong Ginoong Kristo, maluwas niya sa kalayo sa impyerno, maluwas sa atong Ginoong Kristo kanang tawhana kay tinuod man ang iyang pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Sa kalibutan, to see is to believe. Sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo, believe and you can see. Gisultin niya ang mga maayong butang sa usa ka Kristohanon kung mosunod kini sa atong Ginoong Kristo, labi na gyud sa espiritual nga mga butang, gituohan ko kini bisag wala pa kini makita, gituohan ko kini kay mao kini ang gisulti sa akong gituohan nga mao sa ang Ginoong Kristo nga nasulat sa iyang nga ana sa iyang written word nga ana nasulat sa Bible. Unsaon ba para motubo ang pagtuo sa usa ka Kristohanon? Dahil doon na siya pagtuo, kinahanglan mo mature kining pagtuo, doon na may mga sitwasyon nga mga malisod tungod sa iyang pagtuo, kinahanglan dili siya matayog, ligon iyang pagtuo o kinahanglan patubuon kini. So unsa man ang mga panginahanglan, kinahanglan nga motubo ang pagtuo sa usa ka Kristohanon. Mamati og magtuon sa pulong sa Ginoo. Unsa nga pulong sa Ginoo nga anaa sa Bible, the written word of God nga makita nato, mabasa nato sa Bible. Sa Romans chapter 10 verse 17 mao kini ang giingon sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo through Apostle Paul. Matud pa din ni Apostle Paul sa mga Kristohanon sa Roma, Romans chapter 10 verse 17, karon makaingon kita nga ang tao mutuo lang kang Kristo. So ang usa ka tawo mutuo lang daw kang Kristo kung makadungog siya sa mensahe matungod kaniya. Makadungog ang usa ka tawo sa mensahe pagtulunan mahitungod sa atong Ginoong Kristo. O kining mensahe madungog lang kung may magtudlo niini. So unsaon man pagka sabti, unsaon man pagkahibal isa usa ka tawo kung dili siya makadungog sa mensahe sa Kristohanong pagtulunan nga gikan sa atong Ginoong Kristo, kinahanglang dunay magtudlo niini. Og mao kana ang atong ginabuhat karong gabiuna, ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, ang pagtuon sa gipatudlo sa atong Ginoong Kristo sa tanang katawhan mahitungod kaniya, mahitungod sa kanyang kaluwasan nga gibuhat didto sa cross of Calvary, mahitungod sa iyang pagluwas na ini unsa ang pamaagi, pagtuo sa atong Ginoong Kristo sa iyang gibuhat. Romans chapter 10 verse 17, balikon ko sa pagbasa, karon makaingon kita nga ang tao mutubo lang kang Kristo, mutubo ang iyang pagtuo kang Kristo kung makadungog siya sa mensahe mahitungod kaniya, mahitungod kay Jesus Christ. O kining mensahe madungog lang kung may magtudlo kaniya niini.
So klaro kayo, kung dili mamati ang usa ka tawo sa pagtulon-an sa pagtulon ang Kristohanon, paano motubo ang iyang pagtuo diha sa gikanan ni ana nga pagtulon-an nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa ba ang kaaway sa pagtuo? Siyempre doon na ginay kaaway ang pagtuo. Kung patubuon nimo ang pagtuo, doon ay kaaway na. So unsa ba ang kaaway sa pagtuo? Ang kahadlok ug ang pagduha-duha. Matud pa sa Old Testament Scripture sa Psalms 56, 3-4, Salmo 56, 3-4, O Diyos nga labing gamhanan, kung abuton akong kahadlok, musalig ako kanimo. Sumatod pa niya din kung mahadlok na gani siya, musalig siya sa atong Ginong Diyos. Kung abuton ako og kahadlok, musalig ako kanimo. Verse 4, Daygon ko ang Diyos tungod sa iyang saad, anaa kaniya ang akong pagsalig, busa dili ako mahadlok, unsa may mahimo sa taong kanako. Kung mosalig ang ang usa ka tawo ngadto sa atong Ginoong Kristo, tinuod nga pagsalig, mawala ang kahadlok niya sa mga panghitabo nga iyang kahadlukan. Apan kung mahadlok na gani siya, mawala ang pagsalig niya sa iyang gisaligan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. So, pagsalig na gyud para dili gid mahadlok. Naay kahadlok maabot pero ipatigbabaw gid nato ang pangako, ang pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Lain pang kontra sa pagtuo, Isaiah chapter 12 verse 2. Matud pa dinhi, ang Dios maoy nagluwas ka nako, busa musalig ako kaniya ug dili mahadlok. Mao gyapon, pagsalig equals dili mahadlok. Mahadlok equals mawala ang pagsalig. When I'm afraid, I will trust in God. And I will not afraid anymore. Muna nga, musalig ako kaniya ug dili ako mahadlok kay ang Ginoong Dios maumay akong kusog og panalipod ug siya ang akong mangluluwas. Buot ipasabot, kung mahadlok ang pagtuo mawala. Kung dunay pagtuo, dili mahadlok. Vice versa lang o bale-bale lang. Kung dunay pagtuo, mawala ang kahadlok. Kung walay pagtuo, magkaroon ng kahadlok. Kini gipamatud-an ni Apostol Peter sa dihang naglakaw siya sa ibabaw sa dagat ug nahadlok siya. Sa Matthew chapter 14 verses 29 to 30, matud pa dinhi mo ning higayon nga gipaunan niya ang iyang mga apostles, gipasangay niya bangka dahil nagampo siya dito sa bukid ug sa pagkadlaw na andoon na sa malayo na pila na kilometro gikan sa baybay sa dagat ang mga apostles. Nakita nila nga batod pa nila kalag daw kay naglakaw ibabaw sa tubig, pero ang atong Ginoong Hesukristo di ay gitagaan sila, gipakitaan sila milagro kining mga disciples. Matod ba din dahil na ilhan na ni Peter nga ang naglakaw ibabaw sa tubig ay ang atong Ginoong Hesukristo, matod pa niya sa atong Ginoong Hesukristo nga muanha ako diha kanimo. Ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo sa verse 29, matod pa sa atong Ginoong Hesukristo kay Peter, dali nga ni mitubag si Hesus, busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod, busa misinggit siya, Ginoo, luwasa ako. So sa sinugdanan naglakaw si Apostol Peter ibabaw sa dagat. Nung makita niya ang balod sa dagat ug ang kusog nga hangin, mibalik ang iyang kuan nga ang usa ka tawo dili maging makalakaw ibabaw sa dagat, ibabaw sa tubig. So hinay-hinay siyang nalunod sa tubig. Nahadlok siya og misugod pagkalunod sa tubig. Salamat na lang dahil andyan ang atong Ginoong Kristo, nagpakitabang siya o gitabangan siya nining higayuna. Gikantiyawan siya sa iyang mga kauban porsyon nining higayuna, pero kung wala ang iyang pagtuo nga giunubanan ng aksyon, dili niya maranasan ang paglakaw sa ibabaw sa tubig. Bisag duha lang kadupa, at least nakalakaw siya ibabaw sa tubig. Ang mga kauban niya wala sila makasinati, maka-eksperyensya nga mulakaw sa ibabaw sa tubig, bisag hamubo lamang, pipila lamang katikang nga ilang gihimo.
Lain pang kontra sa pagtuo kung ang usa ka tawo walay pagtuo, kung naay iyang pagtuo pero dunay pangontra niini ang yawa, matod pa ni James chapter 1 verse 6. Apan pangayuan siya uban dahil dinhi gipakita ang mga pag-ampo nga dunay dili madawatan dahil dag klaseng reason nga motibo sa pag-ampo muning sa verse 6 ngon dinhi si Apostol James, apan pangayua siya uban ang pagtuo, papangayua siya ang nagampo, papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. So ang nagduha-duha daw nga tao, ang hulagway din hulagway sama sa balod daw nga kung asa ang hangin didto ang balod. Nag-uban-uban siya kung asa paingon, mura siya og kawayan, taas nga kawayan, kung asa ang hangin dito mo paingon ang kawayan mo baw dito kung asa siya dalon sa hangin. Pagduha-duha unsa ang kontra sa pagtuo, kahadlok og pagduha-duha. So unsa ba ang pagtuo nga makaluwas kalag sa tao? Kini mao ang pagtuo sa Ginoong Hesus sa tanan niyang gibuhat, gisaad, gisugo o guban pa nga maghatod kanya sa bag-ong pagkatao. Ang iyang pagtuo sa atong Ginoong Kristo mo resulta kini og transformation sa iyang pagkatao. Ngano man dahil gibuhat niya ang gisugo sa iyang gituhan. Muna nga ma-transform ang iyang pagkatao. Dati-rati kung siya ay tamalikas, mawala ang pagpamalikas tungod kay gisulti, gibawal kini sa atong Ginoong Kristo. Kung siya ay bisyoso, mawala ang iyang bisyo, nganuman kay gibawal kini sa atong Ginoong Kristo. So muna ang pagtuo nga transforming faith, nganuman gina-apply niya ang gisugo sa iyang gituohan nga mao ang atong Ginoong Kristo, ang pagtulunan nga gikan sa atong Ginoong Dios. Ug ang resulta, transforming faith nga siguradong luwas gid siya sa kalayo sa impierno. Kung unsa ang nahisulat sa Bible nga mga pulong sa Ginoo, kini ang ginasunod niya. Matod pa sa atong Ginoong Kristo, sa atong Ginoong Dios, through Apostle Paul sa Ephesians chapter 2 verses 8 to 9, giingon kini ni Apostol Paul ngadto sa mga Kristohanon sa Efeso. Matod pa ni Apostol Paul, kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo. Unsa ang nakaluwas? Pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Naluwas kamo, ibig sabihin past tense. Kay tungod sa grasya. Unsa man ning grasya sa Dios? Mao kining kaluwasan nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo dito sa krus ng Kalbaryo. Grasya, gift nga gihatag sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ nga kaluwasan. Kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo. Kay nahangnan lang ang usa ka tawo mutuo, madawatan niya ang offer na salvation nga kaluwasan sa atong Ginoong Dios ngadto kanya kung duna siya ay pagtuo. Ang pagtuo niya mao kini ang sakyanan, mao kini ang vehicle nga madawat niya ang gift of God nga mao ang kaluwasan. Muna nga kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Kristo. Pero bisan kining pagtuo ay gikan paghihapon sa Espiritu Santo, conviction sa Espiritu Santo sa usa ka tawo para siya motuo. Gikan paghihapon sa Ginoong Dios. Pero kinahanglan i-apply niya sa iyang kaugalingon, walay ni pugos kanya kundi voluntarily iyang desisyon nga dawaton motuo gid siya sa atong Ginoong Kristo ug dawaton niya ang paghari sa Ginoo sa iyang pagkatao, dili na siya kung dili ang atong Ginoong Kristo na. Verse 9, kiniga sa gikan sa Dios ug dili pinasikad sa inyong mga binuhatan busa wala gayoy makapasigarbo. Mao na ang kaluwasan. Ang kaluwasan, grasya sa Dios, madawatan nato pinaagi sa pagtuo, maghihatag usab sa Dios kanato. Dili kini sa mga maayong binuhatan nato, kung dili kinigikan sa atong Ginoong Dios. Kay kung gikan kini sa atong mga kaugalingong binuhatan paningkamot,
pwede kitang magmayabang magpasigarbo. Matod pa sa Ginoo, dili pinasikad sa inyong maayong binuhatan, busa wala gayoy magpasigarbo, makapasigarbo. Ang maayong binuhatan resulta sa pagtuo nato sa atong Ginoong Kristo. Dahil kita mituo sa atong Ginoong Kristo, mi resulta kini sa maayong binuhatan dahil mao kini ang gitudlo sa pagtulon ang Kristohanon. Mao na nga isa ka example nini, halimbawa ang usa ka mangga, dili ang usa ka mangga mamunga siya para magkaroon siya ng kinabuhi, kung dili duna na siya kinabuhi, busa na munga siya og mangga. Mao na nga ang usa ka Kristohanon, doon na siya pagtuo sa atong Ginoong Kristo, doon na siya kinabuhing dayon diya sa atong Ginoong Kristo, kaya may resulta kini sa transformation sa iyang pagkatao nga mga patsada ang makita sa iyang pagkatao. May batasan, may sinultian, may binuhatan. Mao kini ang pagtuo nga dapat anaa sa usa ka tawo para mahimo siyang tinuod nga Kristohanon og makahatag og kalipay sa atong Ginoong Dios. Pinaagi lamang sa pagtuo, mahatagan nato og kalipay ang atong Ginoong Dios. Og dinhi ra kita kutob og sa sunod na usab nga higayon sa tanan nga nagatan-aw niini nga pagtulunan, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. May gabi ni Banji Pulizon Boborol nga among silingan. Matod pa niya din, to God be the glory, Pastor. God bless Sister Banji. Ni Lani Agosto Pauya, iyang igagaw magtaksa sa akong asawa nga nagapuyo dito na karon nagatod teacher kini siya, nagatudlo dito sa Dansolihon, Cagayan de Oro City. Mayong gabi kuya from Dansolihon, Cagayan de Oro City. Og sa tanan nga nagatan-aw dili lamang dinhi sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental sa tibok Pilipinas, hantod sa ang sulok sa mundo, sa laing nasod nga atoa ang mga pag-umangkon ko, kauban nato sa mga kauban sab nato sa buluhaton nga to sab sa laing nasod, og sa tanan nga mga kaubanan nato nga mga kaigsunan sa Burning Bush Christian Fellowship ay maayong gabi kaninyong tanan. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos magaingong. Amen and amen. Salamat kay Ginoo. Bless the people who are watching this teaching, O Lord God. Bless them, Panginoon, according to their faithfulness and according to their needs. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Mayong gabi sa tanan, ang oras ay, sa may oras? 9:24 sa gabi. O ang atong pagtulunan ay na may consume og 33 minutes. Mayong gabi sa tanan. Bye-bye.